na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Hoy, Ay! Agay! Hoy! Kisa ka! pahawa din eh. Ay! Buhi iko! Aray! Ang suga! Aray! Ilong, nagdugo! Tabang! Naay kawatan! Tabang! Ilong! Ilong! Aray, buhi iko! Buhi iko! Tabang! Tabang kawatan! Hala, boss, buhi na, Aray, salbay! Sakit sa buong tuhod! Binan pagtawag ng polis! Ipadakop ng tawana! Kawatan na! kukuan, di man na siya pwede ipadakop, ma'am. Ha? O nga nang dili man ha? Misod na siya din sa mong kwarto. Iya ko gibunlot binoy. Kung dili ka magtawag og pulis, ako ay tawag. Sige, ipapreso ang tag-iya ni Baya. Unsay? Ma'am Alexa, siya dahil si Boss Ian Samante, bugtong anak ni Sir Ed Samante, missing in action for 4 years. Unsa? Anak ka ni... Aw, sa akong bana? Hoy, bagagnaw. Usaray asawa sa kong amahan. Ang ako rang inahan. Og patay na ni. Hoy, kasab. Asawa ko sa imong amahan. Busa, ako nang ikaduhan nimong inahan. Oh. Boss Ian, boss, kalma lang, boss. Babae mo na imong kontra, na, huwag yung kidagana na, boss, kung di mo na mapasakitan. Panuway bayhana. Gwapang panuhay, boss. Hilong. Hain may gwapa to nga. Nagsigdam lang mata to. Oh, misigang yung mata sa pagkakita nimo. Imo gud siyang gibunlot og kalit. Naapil na kasi ang daman, boss. Kalma lang. Bisak. Damang ako kwarto. Okay, yes, boss. Kinuha man magsulti si Edna kung nga doon na day siya anak. Nga naman ni. Mura naman hinon kog nang mahay nga nagpakasal ni Ed. Kaisog ra ba salpahis tako. Kiyano raman kog bunlot. Ang cellphone nga gibili ni Sir, ni Ed ay nako. Hello? Nagmata ka pa na eh. Sir Ed, Ed. Ganun di mo kamusulti na ko, nga doon na di kay anak. Ganun na ba o maka nga may anak ko? Giharas ka ko ato niya. Giharas ko stonto. Nahinanok na kay ko, iya kong gibundot sa daanan. Ujoy batasan. May pauli gina si Ian. Nga na lagi mo makamusultinin ako, Sir Ed. Kalma lang, Alexa. Paidumduman ta ka. Bana na ko nimo. Busa, ayaw na pag-share na ko. Okay, Ed. Nga nung wa ka maghiskot sa imong anak. Upat ka tuig na siyang wa magpakita. Why bisan usa ka tawag na lang. Tinuod ang gisulti ni Pinoy. Nga missing siya upat ka tuig. Mauna, busa wa na ko maguna-huna nga hisgutan pa siya diha nimo. Sorry kung sa iyang gibuhat nimo. Makalagot ra ba kaayo? Isog kaayo? Kini lang ibutang si munahuna. Asawa ta ka. May katungod ka anang baya. O sa akong kinabuhi. Anak lang siya. Busa, angayan siyang mutahod di mo. Kinus amang kamo pa uli. Ug mas udto, nana ko diya. Sige, pahuway na.
Panglak lang ha, aron dili kanya masuod sa akong kwarto. Ha? Good night. Good night. Kalma lang, boss. Iyan, ha? Kalma lang yun. Ha? Hilo man ang kalma-kalma mo. Hain naman ang panuway. Ato sa kwarto nila sa imong amahan. Asawa naman siya. Ang ato yun siya matug dito. Tagadiin mo na bayhana. Nga nung mauman pangasawa ni Papa nga, bata makina. Oh, kwartahan man ang imong amahan. Magkakuha yun siya og batang asawa. Klaro kayo nga hukhukan lang niya nga akong aman. Tanawa lang unya kay mura man og buutan ng bayhana. Usay buutan, ha? Boss, iyan, boss. Kakuan, boss, murag buutan lang ba? Murag buutan. Mura lang. Boss, iyan. Bagong taon ng akong puno, boss, oy. Ay, salamat. Boss, wala kay mahimo kay asawa naman na si mong papa, boss. Di ko makadawat ang bayhana, Binoy. Unya lagi, boss, iyan. Nakasa naman ng duha. Wala kay mahimo, uy. Pero, di pa ka, gwapa o bata ang imuhang mama. Oh, Hilom! Ah, Usa man, pasok mag, ha? di, boss. Sige. Inom na lang diha. Padayon, boss. Inom diha. Kaya ako, matog na ko. Ayaw na. Unsa man, boss. Unsa man? Kwartahan ang bayhana? Di, boss, oy. Tindira nagpinaypay saging. Unsa? Hindi ragsaging lang ng bayhana? Mao na, boss. Nakakaon ko anang iyang saging, boss. Lami kayo, Kagumkum lagi. Uy. Ay ko padunggang muday ka ng bayhana, ha, Binoy? Aw, parat bitaw ang iyang saging, boss, Parat di ayo, Way lami. Pero suki sa imong papa para snack sa mga trabahante sa construction sa imong amahan. Boss, nganong kalit mo nagag kabanhaw, boss, ha? Wa ko makauyon sa pagminyo ug usab ni Papa. Anang bahina, wa na gyud kay mahimo, boss. Kasal na lagi na sila. Himuan na gyud ka nagmanghud niya, boss. Aray, boss. Oy, nung sa mangwitik man ka, boss. Nagsulti raman kung posibleng mahitabugon. Tindira lagsaging ang gipuli ni Papa sa namatay kong inahan? Mao na kamatuoran. Nasakit para nimo, boss. Pero buenas para na mo mga pobre. Pero, boss, ako pa nimo, no? Wa ko maginahanglan si mong opinyon, Binoy. Ikon bitaw ko, hinungdan ang akong opinion. Inom dia. Di lang ko, boss, Bawal ako mo hinom. Kinsa naging una mo? Si Papa nimo, makamatay ng inom, boss. Mas pinangga ba ka sa kong amahan? Kay nako, ha? So, masab niya sa pagbadlong nimo nga missing man ka. Ay, hilom na. Ingon bitaw ko nga mahilom ko. Galiara ni mo miabot, boss, no? Gahapon ang ilang kasal. Nga sulpot man ka dayon karon. Misurok ang akong dugo nga nakabasa sa balita sa kasal ni Papa. Ang kasal gid si mga amahan ng nakapaaghat ni mo pauli, boss, iyan. Misaad si Papa kang mama. Nga di na siya magminyo. Pero, unsa iyang gibuhat? Nagbinyo siya. Buhi pa man ang imong amahan, boss. Bisan uguwang na pero kusgan pa na, Manganak pa naglima, Hilom lagi? Boss,
Mamatay ko, boss. Bawa, di ba? Puno-puno lang sa akong kasapot na. Okay, yes, boss. Good night, boss. Dili ko musugot nga magdugay din ka ng bayana. Hain naman ka ang maldito ay. Ningaw man din sa kusina. Ay, salamat. Makakutawid kong kape. Lain ba akong kabuhi nga naghuna-huna eh? Nga naa din sa mansyon ng anak ni Ed. Ay, may hinimo naman din kape din eh. Kinanglang makabalik tayo ko dito sa kwarto. Hoy! Ay! Oh! Aray! Napasok ko! Hoy! Mahimo bang dili ko ni mo pakuratan? Ilasa gudi mong tan-aw nga nagpaso-paso din sa kusina, no? Wa ko maghinilas, no? Nagkuha na kong kape. Hoy, babay! Wa kay katungod nga maghodhaw din eh. Nakabati ka? Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!